Guys, magluto ta para paniod to. Magbisar tag lamas kay magluto tag atay sa manok ug tiil. Sari-sari lang ni siya og batikon. Nga atong gisalon diri sa mantika ana ay lamas. Tiil ug atay batikon. Atong adobohon. Nagbuto-buto. Hadlok sa mantika. Oh no! Ay tao din palit. Adobo tag sudan para natay sudan para paniod to. Ani atong sudan karong adlaw sa paniod to. Timplahan ta dayon ng patis o magic sarap. Bubuan nato patis. Sunod kay magic sarap. Para may magic ang atong ulam. Magic takam-takam. Adobo. Ako ni siyang gilapuan daan, gipahugsan sa iyahang duga pagkahuman atong gigisal og mantika. Giluto na to daan ato siyang gilapuan una gigisal og mantika lamas. Maura ni siya, inani ra ni siya. Hindi siya butangan og sabaw. Adobo style. Humot kayo, yummy yummy, mga unatan ninyo. Kay luto na ni, kay lapuan naman ni una gilgisal. Mga unata, adobo, tiil sa manok atay batikulon. Nya atong kanon kay mais. Mga unami guys, ni Angelo. Mga on. Mga onta guys, maniod to. Magsaw rami ni Angelo. Angelo guys, nagsabi ng tanaw TV na, nagtanga. Tapos TV nagtanaw sa kanan, gikaon. Pag nga sana. Makaon sa niya na ang TV. At imong mata to sa TV, dilis kananan. Popo mama.
Bye-bye. Bye-bye! Thank you for Bye-bye! watching.